Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining santos nga misa karon. Atong iampo pinaagi kaniya ang atong katawhan labi na dinis atong nasod makatagamtam sa panalipod o mga grasya nagikinahanglan labi na ang grasya sa kaayuhan sa mga sakit, kalinaw o kahiusa. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pamalit aning atong mga raffle tickets para matuman ang atong mga proyekto. Hatagan usab unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na sa makaluwas sa lawas ug sa kalag. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga pagbangutan. Ang tanang balangay sa Huda sa walay ko kaluoy, gigunob sa Ginoo, gilumpag niya ang mga kuta o gipakaulawan ang gingharian ug ang mga pangulo niini. Sa yuta naglingkod nga walay timik ang mga kadagkuan sa Siyon, gibubuan nilag bunbon ang ilang ulo ug nagbiste silag sako, mitikubo sa yuta ang mga dalaga sa Jerusalem. Namula ang akong mga mata sa pagpunay hilak, naguol ug naluya ang kasing-kasing ko, kay nalaglag man ang akong katawhan, mga masuso ug gagmayng kabataan, gipanguyapan sa kadalanan sa syudad. Nangayo sila sa ilang inahan ug makaon ug mainom, samtang gipanguyapan sila sama sa mga taong samdan ug nabugtuan sila sa ginhawa diha sa mga bukton sa ilang inahan. Unsa may ikasulti ko kanimo, O Jerusalem? Unsaon kuman paglipay kanimo nga ingon man kalapad sa dagat ang imong kadaot ug walay nag-antos sama kanimo. Kinsa may makatabang kanimo? Pulos bakak ang gisulti kanimo sa imong mga propeta, wala kanila pakit-a sa imong sala aron mahiagom kagayud sa kadaot. Gipahuna-una kanila nga wala ka magkinahanglan sa paghinulsol. Sangpita og ang Ginoo, O Jerusalem, pabahaa daw suba ang imong mga luha.
adlaw o gabii, ayaw pag-undang og hilak, bangon sa gabii o pakitabang sa Ginoo. Ibubo daw tubig ang tanan mong pagbati at tubangan sa Ginoo. Dangop kaniya, linisa ang imong kamot tungod sa imong kabataan nga nangaluya na sa kagutom diha sa kadalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw ikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ginoo, ayaw ikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ngano Ginoo nga imo man kami nga gisalikway hangtod sa kahangturan. Nganong nahaling ang imong kasuko batok sa karnero sa imong panon. Hinomdumi ang imong panon nga imong gipundok kanhi, ang kaliwat nga imong gitubos nga imong kabilin. Sa bukid sa Sion, diin ikaw magpuyo. Ginoo, ayaw ikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Idulong ang imong mga lakang ngadto sa mga naguba, ngadto sa tanang kadaot nga nahimo sa kaaway dito sa sanktuaryo. Ang imong mga kaaway naninggit nga madaugon dito sa imong alampuanan. Ipabarog nila dito ang mga timaan sa ilang kadaugan. Sama sila sa mga tao nga nagdalag mga wasay aron iputol sa mga kahoy. Ginoo, ayaw ikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ginamit ang tigib ug martilyo, gilangkat nila ang tanang bungbong sa sanktuaryo. Idol-ita nila ang imong alampuanan. Ang dapit diin nagpuyo ang imong ngalan, ilang giguba o gipanamastamasan. Ginoo, ayaw ikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Tan-awa ang imong kasabutan,
kayang mga lungib sa yuta, o ang kapatagan na puno sa kagulian. Hinaut unta nga ang mapaubsanon, dili mo sibog nga maulawan. Hinaut unta nga ang nasakit ug ang kabus, magadaig sa imong ngalan. Ginoo, ayaw ikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Hesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya ug nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atua sa akong balay naghigda, dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo." Si Jesus miingon, "Muadto ako ug ayohon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya, ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya, ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat ug bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga adto unta sa gingharian itambog ngadto sa kangitngitan sa gawas diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug miingon si Jesus sa opisyal, "Pauli sa inyo, mahimo ang imong gituuhan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayo niadtong taknaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro ug didto nakita niya ang ugangang babae ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihuwasan siya sa hilanat. Unya mibangon siya ug misilbi kaniya. Sa pagkasaumsum na gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang daotang mga espiritu pinaagi sa pulong lamang o giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaías, "Siya gayod maoy nag-ayo sa atong mga balatian ug mga sakit."
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining pag-ayo sa atong sakit, dili gini siya masulbad, pinaagi o kwarta. Bisan pag pila ka bilyon ang atong kwarta, basta moabot na ganang sakit, di gyud makaalim ang kwarta. Labaw na gyud kung kasakit ang atong hisgutan, way kwarta nga makapapas totally sa kasakit. Muna ang sayop nato karon, labi na dinis atong nasod, ang atong sakit ug atong kasakit ato mang sulbaron pinaagig kwarta, hangtod na noon nga ang atong pipila ka mga officials gobyerno purti ng pangawat og kwarta ni samot ang mga sakit og kasakit. Ngilingay mong tupad ing nanaa kay sakit. Pangutan ba? Nga naa. Og naa gani posible sa naa sa kay kasakit. Magkuyog mo na sila. Unya unsa may imong solusyon? Kwarta. Ma-stress ka. Musamot sad ang imong sakit, hasta imong kasakit kay wa man sa kay kwarta. Labi na aning kawat karon sa atong nasod nga inutang ra ba? Inutang unya gikawat pa gyud. Murabag ikaw asawa ka, nangutang kag kwarta para ipalit og bugas, para ipa-eskwela sa anak, kawaton sa bana aron isuyop. Paita na no? Nga ang magbayad sa utang kitang tanan pinaagi ani mga taxes. 19 trillion divided by 115 million man tingali ta ka Pilipinos karon daan ni mga batang gagmay. Di ko no, suway ko divide. 19 trillion divided by 115 million. Kansila ang unom ka zero, mahihog na lang na siya o pila naman 19 million divided by 115. Ana pila man tagpila man kada Pilipino. Sakto ba ko? Pila man din ang trilyon? Pila na kasiro ang trilyon? Orag 12, no? 12. Siyam man ang bilyon. Ang milyon, unom. O, mo lagi. 19 million divided by 115. Pila? Sad ka maong di. Nalisod sad. Tagpila ang usa? 174. Pag-sure mo diya. Sige, mahala na mo diya. Kada Pilipino, di ba ganit? Kada Pilipino, 100,000 kapin ang utang. Lisod ni tagbayad 10,000 utang kana inyong dawat-dawat. Unsa da kag pabayron ka og 100,000 kapin? Wa pa gani ka mosugod og lakaw. Mao palay pagkatao nimo lukdo na kag 100,000 na utang tungod sa aning sigig pangawat. Kay wapa lang unta ginakawata pagkadaghan unta sa mabulahan. Ngano man na tungod kay ang atong sakit o kasakit atong gipamasin nga mawagtang pinaagis kwarta. Dili matud pa sa atong unang pagbasa og sa atong ebanghelyo karon
Ang unang pagbasa, gipanguyapan sila, nangamatay ang mga bata tungod sa pagkawa na kaon, kay nibiya man sila sa Ginoo. Nya kay nibiya man sila sa Ginoo, ang silot sa Ginoo, gipasagdan sila. Pasagdan. So sa ato pa, kung di na gyud mangilabot ang Ginoo sa atong kinabuhi, mga matay gyud ta. Pero pag abot na ni Kristo, ang tao nga muduol niya, kadtong opisyal, ang iyang gihangyo, ang iyang sulugoon nga himatyon, naayo pinaagis pagtuo, pagdangop sa opisyal, ang ugangan ni Pedro nga gihilantan, gihikap rang kamot, naayo ang mga giyawaan, tanan nga masakiton, pulong lang ni Hesus nga maayo mo, naayo dayong pagkasimpol. Pasabot ang atong problema, basta naay Ginoo, pagkagamay ra gid ay ana. Dako ra kaayo ang Ginoo ikumparar sa atong problema. Mao na paminaw sa Ginoo. Ilingya imong tupad. Ing na mopalit ka raffle ticket. Ing na kono. Mopalit ka. Og di ka mo palit og raffle ticket kay imong daginoton imong kwarta kay para ra ba ni ikaon sus ug wa na ko ikaon patay gyud ko para ra ba ni sa akong maintenance sus ug di na ko kainom sa maintenance patay gyud ko timan baya kon mo palit ka raffle ticket nato dinhi unsa may mahitabo imong gihatag sa Ginoo ang imong pagsalig kay nitabang ka sa atong parokya nitabang ka sa communities Ginoo. Ana. Pila naman roy atong halin. Niabot na og 30,280 ka tickets. Salamat, pakpak. So, naa na lang 250,000 man to atong kuan, napay mga 220,000 ka tickets nga palitonon. Kotob pa ni July 25. Siya rog dili ni mahurot og sige lang itag palit kamong territorial og online parishioners palit mo ticket usa ka ticket kada semana unya pamaligya san mo labing minus 5 ka tickets kada semana dali ra kay ni mahurot pila nagodroy akong subscriber sa akong YouTube channel 295,000 sus og mopalit lang na og tagsa ka ticket kada semana sunod semana wa anay hurot na ning tikita di ba labaw nagpun-an pagid aning territorial parishioners siyaro pero nganong di man gid mahurot tungod na sa kuwang tas pagsalig nga kung atong itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo ang tanan sad nga atong gikinahanglan ihatag sa Ginoo kanindot unta kung ang atong mga government officials muhunong na ni anang ilang kabalakas ilang personal nga panginahanglan nga ginahanglan sila nga padayon gid silang mulingkod sa pangagamhanan kay murag para nila og di na sila kalingkod sa pwesto nila karon murag katapusan na gyud ilang kinabuhi bastang luoya ning atong mga government officials malimot na lang gud sila sa mga masakiton malimot na lang sila sa mga estudyanteng mga kabos malimot na lang sila sa mga farmers malimot na sila sa mga kaning ang mga mananagat malimot na sila gani sa mga pobre kaayong way mga balay way mga karsada ang mga agianan malimot sila ana ang ila na lang yung gihunahuna ang akong kaugmaon pastilag mapildi ko sa eleksyon sunod pastilan ug wa na koy income nya dagko na kay ni silag balay dagko na kay ni silag mga pundo paldo-paldo na malita-malitang kwarta para nila gamay lang gyapon mangawat lang gyapon makig-away lang gyapon, makigpatay lang gyapon, astang luoy ang klasihas pagkatao. Ug naamoy usa ka malitang kwarta karon, unsa may inyong buhaton? Ha?
Ako, moingon jud ko ninyo, ang butlag, mupalit baka mog ticket. Og na kayo sa kamalita, ang imong hunahunaon dayon ang akong balay, ang akong kaugmaon. Nya mohimo dayon kag dako kayong panginahanglan nga ang imong usa ka malitang kwarta kuwang. Oh, mao na nahitabo ro sa atong mga kuwan, pirming kuwang. So na nga nang malitang kwarta gisultis mga 18 Marines. Kada semana ga-deliver sila kwarta, malita-malita kada semana. Gisayunan ka ana. Unya ang nidawat ana kuwang lang gyapon. Gusto lang gyapon silang usbon ang konstitusyon para padayon ang kawat. Wa nay moilis nila. Kutob sa moilis, alis. Ano na ilaron? Kanus pa man sila matagbaw. Way katagbawan kay ang kwarta lagi dili makaluwas, dili makaayo. Usa man gustimaan nga naayo na ta mga igsoon, makontento ka sa imong kinabuhi. Ngayon, lingian na sa imong tupad. Kay di gina siya kontento, masakiton pa na siya. Ingna kontento na ka sa imong naong. Ingna kano. Sugdis naong, ingna kontento ka sa imong naong. Kung di ka kontento, masakiton ka. Kamo mga asawa, kontento mo sa inyong bana. Basig nangita pa mo laing bana. Mga bana, kontento mo sa inyong asawa. Basig nangita mo laing bana nga wa diha. Nya kamo mga parishioners, kontento na mo sa inyong parish priest. Istoryahin. Nya ang parish priest na kontento na sagha sa inyong mga hogs kolekta. Samot. Di na ganita makontento pasabot wa tay Ginoo. Ana siya. Mao kay ginaingon man gud na nga sa to. The Lord is my shepherd. There is nothing I shall want. If God is with us, who can be against us? Sa to pa wa na gyud. Wa nay kuwang basta na ay Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabos. Una ta makasinati o Ginoo, kinahanglan mahimo gid tang kabos. Ang kanang kabos kanunay ng mangayo. Nya kana sang kabos musalig gina sila. Mao bitaw nga gipahimuslan ginis mga politisyan. Matod pa sa akong maestros una sa sociology, iyang gi-analyze ang atong mga political kanaganing situation. Naadyo ko na yung mga politicians nga naning kamot to make Filipinos poor. Nga naman, kay kung kabos kuno ang mga Filipinos, sayon ra i-control. Munang doon ay prinsipyo kunong gisunod ning ubang mga politicians nga make the people poor and then rule. Sakto? Sakto ba? Make the people poor and then rule. Muna siya. Kay og kabos, inig-ingon sa amo, buhatan ni, mubuhat man, yes sir, yes sir. Pero dato, questionon yun ka. Ing naragon nga palit mo raffle ticket. Moingon day na, unya, sigil tagpalit. Ama na, question na. Basta, feeling niya, siya mo'y haod. Kaya dinhi sa parokya, inigingon ako, palit mo raffle ticket, nagpaila na nga atong parokya, kabos. Nya kamo mo'y dato. Kamong naminaw, kamong nagtanaw aning atong misa, kamo mo'y dato, ang parokya mo'y kabos. Mo nang kusog kay mo mo'ingon, analyze on ninyo, unya. Pero kamo na gani mo'y mangayo, ang sa may mahitabo, bisag unsay isulti sa inyong gipangayuan, inyong sundon.
Moingon ang inyong pangayuan nga pagkuha og tubig kay akong bendisyonan niya imna na pabasta tag sa kabalding tubig oy. Ta tubig yun ana. Pagkuhag lana kay ako nang bendisyonan maunay ihaplas kada gabi maayo ka hala sunod dayon. Kabus ba? Mosunod gid na. Pagkuha diag asin usa ka balde nga humda ng imong lawas, bulita nas asin. Ighigda nimo, igkaugma, marinited na ka. Mosunod. Sunod yun. Basta nakabus na ka, kanabang murag paminaw nimo, murag wa na kay mahimo ba? Nya importante kay nas Ginoo nga kita sa iyang atubangan mahimutang kabos. Mo nang naingon siya bulahan kamong mga kabos mainyo ang gingharian sa langit. Ayaw gyud pag-assume nga makahimo ka nga ikaw ra nga way Ginoo. Mo na ako misalig ra pud ko sa Ginoo sa akong kakabos isipin yung Paris Priest sa akong kakulangan nya kadako aning atong projects. Matod pas komentaryo sa usa nako ka amigo dinhi karos parokya, ingon siya pader oy daghana sad aning imong project. Gikapoy nating ito siya basta una magsige man to siya ingon pader believe jud kay ko nimo pader kay sus gabiha nin duta na sa parokya pader karon nga daghan kay project pader oy daghana sad sa imong project. Nako og di na kamutabang ay pahawa gud. Unsa man gikapoy na mo o gusto pa mong mahuman ang atong bell tower? Oh, tanawa, gusto man day mo. Gusto pa mong mahuman ang atong adoration chapel? Gusto man day mo. Nya gusto pa mo nga mahuman atong bag-ong public CR diha. Oh, hinayas tingog. Gusto mo nga mahimo na atong walk of apostles, des buta pumiro dapit. Nya gusto mong mailisan niya itong mga bangko. Hinay gusto. Gusto may padir. Gusto may ana-ana untang. Gusto. Kita sang naminaw na patay. Mauning tinubagan na murag wa na gyud tabla ra iampo mo kami. Iso sa gito singot isod swerto iambang wata Ginoo murag wa na gi unod ba wa na unod. Ayaw na kanang kinasing-kasing. Bitaw salamat kay ninyo ha. Sige gyud bisag naglisod tab sige gyud kumbati na nya sunod sad mo aning akong YouTube channel makatabang basta na sige mo view, like, share og subscribe kani Padresiano ubod ba sunda sa na ninyo kay wa na pila man kabuk ninyo dinhi nga kada adlaw gyud sige view, like, share ani akong YouTube channel beta sa kamot o tanawa upat ra ka buok nya kamo uban unsa man inyong gibuhat sige gyud aron sa ta maka-income tagamay kapaldo sa ta ba. Oy niabot na ra ba di ayan katong sa YouTube gapo ako nang tong nasulti no niabot og last month ang atong income sa YouTube kay niabot og 218,000 kapin. Pakpak. Salamat kayo. Kapaldo tagamay. Nya ang atong charitable expenses niabot og 1.2 million. Nya ang atong income sa YouTube 218. Mura ra gapnod nga gamayng papel gilabay ni musbaha ng anod dayon. Pero sagdi lang, may nakatampom sa to gamay. Na manggi mahatagan ato. Mao na mga igsuon dili ta mahadlok sa mga sakit o kasakit ang atong kahadlukan kun wa natay Ginoo. Dili ta mahadlok anang kamatayon ang atong kahadlukan ug wa na ta ma-connected sa tag-iyas kinabuhi nga mao ang Ginoo. Mao na kun unsa may pangapamaagi nga maduol tas Ginoo atong buhaton kaning pagtabang sa parokya, pagtabang sa ato isig katawo, pagpaambit sa atong mga grasya ginagmay ug dinagko
mao ginay makapaduol nato sa Ginoo. O kining pag-ampo nga total surrender to God's will mao ginay makapaduol nato sa Ginoo. Itudlo na nato sa atong katawhan labi na gyud mga batan-on sa mga bata aron di sila mawagtang sa kanibang ilang panghuna-huna dili mayawaan sama nirong ubang batan-on nga mamusil sa ilang kapwa batan-on, manunggab, do na pay ginikanan, gidunggab sa iyang kaugalingong anak, kay ang anak nangayog para suyop, wa tagais, inahan, gidunggab ang inahan, pasti lang paita. Inom doon balita, gahapon mating ito, anak, nangayo siyang mama o para suyop, wa muhatag ang mama kay wa sa tingi kwarta, gidunggab. No. Grabe kayo. Huwag na Ginoo. Gubot patas lukot. Nga mo ni karon, krimen, drugas, grabe kayo. Nga naman, kaya nga itong mga leaders, masimbahan man o magobyerno, kasagaran nila, kwarta na ang gipangita, dili na Ginoo. Kwarta na ang gisaligan, dili na ang Ginoo. Ang nisalig sa Ginoo, manindog ta. Mga igsuon uban sa ligong pagtuo ngadto sa Dios, atong ipadayag ang atong mga pangamuyo nga masaligon. Moingon kita, Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang simbahan sa tanang dapit, muisip sa tanang tao nga iyang ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga sila nga anaa sa atong panggamhanan, mutagad sa matagtaw uban ang kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga makakaton kita sa pagsabot o sa pagdawat kanila, nga lahi o gituuhan, lahi o kaliwatan o kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang mga idaran, mga naginusara o masakiton, makadawat sa kahupayan sa Dios nung gugma, diha sa ilang kagulanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga si Halandong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamao pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang atong mihalin nga mga kaigsuunan, madawat na ngadto sa gingharian nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukbo kanamo ang imong mga panalangin. Amahan nga mahigugmaon ug maluluyon kanamong tanan, ikaw ang naghatag sa kaayuhan sa kinabuhi. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini maka
igsuon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining panagbinayluay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumana ni Maria kanunayng Berhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat dagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban, sa imong pagsudong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubo sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Labi na si Bishop Emilio Bataclan. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo gana sa mga langit, pagdaygo ang imong ngalan, buhabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pag-ibig sa yuta, mahingon sa langit. Ang kalanon namo sa matagan lang, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylo ang kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinulualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalidaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kaninyo.
atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagpasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung mahimo gid tang kabos atubangan sa Ginoo. Salamat sa mga kabos sa atubangan sa Ginoo o sigig paambit nato sa ilang mga grasya. Moto no ang atong raffle tickets, 30,280 na ka-tickets ang atong nahalin. Nya 51 ni ini, one stab raffle ticket challenge katong tag 20,000. Atong pakpakan ang namalit na to mga tickets. Padayon tag pamaligya, padayon tag pamalit, Court of Yunis, July 25.
karong pista nato pohon mo sa nay atong raffle draw. Niya unsaon pagpalit na aroy daghang nagsuroy-suroy og tickets nga nitabang nato pagpamaligya, palit lang sad mo basta kasaligan lang ang naong, siguro alang yon. Unya dinis atong parokya, naasad sa atong opisina, naadas gawas, naasad ay ticket nya sa ato sang mga online, pwede sad mo sa atong bank accounts, GCash accounts o kwarta padala kanilay gamita ang detalye nga atong ipakita dinhi sa atong kaning screen o sa atong channel na amana diha ang detalye. Niya padayon sad mo support sa atong social media platforms. Una kaning YouTube channel Padresiano Ubod, 295,000 na ni ka subscribers. View, like, share ug subscribe kada adlaw. Nya ang ato sang Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Anhisan mo din himo sunod kay aron ma-updated mo kanunay sa ato mga schedule labi na karong singabot ng atong kapistahan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.